Hello guys. Di ko ka-live kay wala ko'y, di ko ka-live pahabol ninyo kay wala ko'y time kay nag-part-time yung taon ko. Ako lang ipahabol niya, duha ra ka book number ha. Basta maura niya kung duha ka number nga akong ihatag ninyo. Pero kung katong naa sa akong gi-post ninyo sa community, kato siya akong gi-post sa community ay sa palit ha. Gi-post na ko sa community 169 o katong 160 padayon to yung 9 PM ayo to kalimtin ninyo nya ang mao gini guys ang kinabuhis pobre guys kay bisag nagtrabaho nag part time hala musingit pag taon og hatag og numero karon kung nakadawat ko bagong text nga kuan kanang pahabol usar ka bukeng text na ko 132 132 ligasi lang ninyo og 130 og di 103 basta 132 yung ligas kung kabalo mo ligas-ligas ha ay mo kalimut rambol nya ang katong kuan 100 balikin ninyo 100 ato lang ligasan nya kay gihatag man yan ako 132 ibutang lang ninyo ang kuan ang 1 sila katuho na to himuon na to og 9 ba og di himuan yung 8 mahimo na lang 813 og di 913 ha basta mao na to akong gihatag ninyo kamo na lay bahala magtanatan-aw sa asa mo manan-aw sa mga vlogger kapareho og number karon ko kadawat ni text dito ako magkuan kay na busy ko nang training sa nabuhi ang pobre sa ekonomiya para sa ekonomiya part-time daw ko mga guys pait kay kinabuhis pobre pero sige lang laban lang si Batman so basta mao na to ako istorya nyo ha bagong gitik sa akong amiga nakadawat ko og text 132 kamo mutuo mo sa date kining akong numero nasayod man siguro mo nga akong gihatag nyo ganiha to 291 to 129 di ba? Ang sa ligawas 294. Pero inyo irambol ang 291 ang 129 291 di ba? Ako kuan lang ni nako ninyo i-share lang po nako ninyo kining akong paghatag nyo og number gi-share sa ninako ninyo. Wala ko ingon ang hambog nga nako ikuan nga numero nga ako ng hambog ang ako gi-share lang sa ninako ninyo isip pareho ra gud ta pobre makadaog mo kung mupusta ko kung makadaog mo kung mupusta ko makadaog sad ko pero di jud kong pusta di sa ko kadaog karon kamo nakadaog ako wala pares kahapon ni gawas gi-post na ko sa Facebook 118 sila nakadaog ako wala pero sa tinuod lang nabi nag-ingon ako nga mo share daw siya panghatag ni hatag niya load pero ginan ko ayaw lang dayo kay 5 ra imong daog 5 ra man daw iyang daog ayaw na lang dayo imong na lang na kay wa pa kakabawi sa imong pilde so mao na to kung gingon niyo og dinhi lang ta kutob og daghang salamat niyo tanan og ayo tanan gaya ayo mo og ampo lang ta nga makakadaog ta okay nya bye